Hello, what's up? Kumusta ka mong tanan din ha sa BJMP Giholngan City? Mayo lang ba ang tanan din ha? Kumusta ang weather? Balita na ako, siging gaulan din ha. Dinis amoa nag-winter pero karon init ug jutay bisag dili mag-jacket okay lang. So mga musa lang ko ninyong tanan din ha o nagpasalamat usab ako nga kamo sa kanunay naminaw gihapon o nag-fellowship gihapon. So monay dako na akong kalipay. Magpasalamat magpasalamat kita sa mga tao nga naghatag donation nga kamo aduna mo'y sabon karong bulana nga makaligo mo o ang inyong mga amigo gustong muduol ninyo kay nakaligo. Just kidding. O pasalamat usab kita nga naay mitabang sa atong mga kababayen dinha nga aduna sila'y gamay nga capital para adunay gamay nga negosyo dinha sa sulod. So pasalamat kita sa mga amigo nako nga gahatag. O pasalamat usab kita nga basig adunay bugas nga ihatag sa Ginoo ninyo. O ayaw mo mutabang gyud usab mo kung naamoy madawat, kung inyo pong tagaan ang inyong pamilya kung makabisita sila. So sa dili kita magdugay atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo, atong ihatag ang tanan, so magampo kita. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat karong adlaw nga kami makatuon gihapon sa imong pulong. Ang imong pulong mao'y suga sa among kinabuhi. Ang imong pulong mao'y makapahimsog kanamo, Lord, sa among pagtuo. Ang imong pulong mao'y makahatag namo og hope, peace, pag-asa o kalinaw sa among kinabuhi. Ginoo, gahangyo kami nga imong abrihan ang among kasing-kasing sa tagsa namo kasing-kasing aron nga makita kanamo, Lord, aron nga ma-internalize nga among magamit kining among gitun-an karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So, kumusta naman mong tanan dinha karon? Okay na, pero usa ta magsugod, mag-review kita. Ako sang iset ang akong time diri. Aron may balutag pila ka minuto ang atong gikuan. Okay. So magsugod na kita. Sa usa kita magsugod, mag-review. Basig pareha mo nako nga daling malimot. Kay ang tigulang usa sa mga kwalidad sa tigulang daling malimot. Bisag sa akong edad, malimtanan ako. So para dili kita malimot kay sa usang semana man to, mag-review kita. So atong tun-an ang atong gitunan the last week sa chapter 3. Wala nato natapos ang kapitulo 3. So atong just a review. Dinhay tao nga adunay kimay, adunay problema. Apan gusto na akong i-remind, gusto na ako nga masabtan nato gyud kung unsa ning atong gibasa. Kay gusto ko nga kamo maantigo usab. Maantigo mong mo-explicar. Maantigo mong makahibalo og unsa nang konteksto, the context, para masabtan nato ang atong gitunan. Atong mahibawan nga sa panahon ni sa atong Ginoong Hesukristo, dinhay mga tawo mga relihiyoso kaayo. Sila ang gadumala sa relihiyon sa Israel. Sila ang mga hoy puloy or sila ang mga haring gangis didto. Mo nay pinakadakong relihiyon nila, usara ka relihiyon didto.
O ang sa ilaha kining relihiyon sa mga Hudiyo, dunay duha ka importante gud nila. Ang una nga ang mga lalaki tulion. Kini importante kaayo ni para nga mahibawan nga ikaw adunay relasyon sa Ginoo. Mao ilang paglantaw nga ikaw tulion. Kaya ikaw pinili sa Ginoo. So importante kay na. Ang ikaduha nga ang pag-obserbar sa Sabado, ikapito nga adlaw, importante kay nila ni. Mao na ikaduha nga importante nila. Kay kung magkasayop ka, kay balo mo ang imong kinabuhi. Posible kuhaon ang imong kinabuhi kung magkasayop ka. Kay na mga gwardiya adunay siging gabantay kung ikaw gasunod ba sa balaod ni Moses nga pananglitan kining adlaw nga Sabado. Adlaw nga Sabado gikan ni sa Biblia po sa napulo kasugo nga i-honor ang adlaw nga Sabado. Make it holy. Balaan ang Sabado. Sa 10 nga balaan daghan silang gihimo aron nga ang Sabado mahimong balaan. Dili ka mangahoy sa akong giingon ninyo. Dili ka maglungag. Daghang dili ka mukaw ging nani. Dahan dili kay moingon ni si Moses sa akong sa just a reminder, may hinumduman ninyo nga kung usa ka tawo makita nga galungag mga tawo nga nangahoy sa adlaw nga ipapahulay adlaw nga Sabado, pwedeng patyon nila. So mao ni mga tawo nga siging galantaw sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay iyang buhaton. Kay si Jesus dili man apil nila. Mingon sila, kami diri ang nahibalo kay ang among tradisyon pila na kalibo ka tuig o kining tawhana gikan sa Nazareth naa siya bag-o. Kini siya fakey. Mao nang gusto nang i-eliminate ang atong Ginoong Hesukristo. So, more na atong gamay nga pahinumdom. Unya, kining mga tawhana usab, si Jesus kada Domingo o kada Sabado moadto sa dili sa templo kundi sa sinagoga. Kay balo mo synagogue gamay nila. O kini sila gahimo og nagplanta sila usa ka tawo nga bakul nga adunay problema. So ila tong gibutang para ila makita kung unsay himuon ni Jesus sa adlaw Sabado. Kay para adunay sila ebidensya nga mao ni himo ni Jesus. Nahibalo man si Jesus. So iya dayon gitawag tong tawhana o iyang giayo. Giayo niya sa adlaw nga Sabado. O kini dako kaayo ning sala nga naa kay himon sa Sabado. O si Jesus ang nahibalo kung unsaon paghimo ang Sabado ang adlaw ng ipapahulay nga balaan. Gipangutanan ni Jesus sila unsa may maayo, ay makatabang ka sa isig katao or dili ka makatabang. Kay sila kini mga tao na basta Sabado dili sila mutabang. Mutabang sila subang adlaw apan sa Sabado dili. Si Jesus miingon mas maayo nga mutabang ka. Si Jesus wala miingon nga kada Domingo mamulang ka ha, manghanta, wala siya nagsulti. Kundi makatabang ka sa adlaw igpapahulay. Kita kadaghanan nato karon mga Kristiyanon sa kalibutan, ang igpapahulay mao ang Domingo. Kay si Jesucristo mibayaw dito sa langit. Aw si Jesucristo nabuhi sa Domingo. So mao na ang bisag sa early Christians nagsugod na sila Domingo. But anyways, usa sa mga review og dito sa versikulo 7 atong makita usab nga dito sa lanaw sa Galilea daghang mga panon sa mga tawo. Unsa may gihimo ni Jesus, unsa may sa versikulo 8 sa Jerusalem
sa mga dapit sa sakop ni Edomia, ingon man sa tabok, dito daghang mga taong miuban sa atong Ginoong Kristo. Gusto nilang maminaw, gusto nilang ang ilang mga masakiton maayo. Sa versikulo 10, daghang mga tawo nga iyang giayo og tungod niana ang tanang may balatian nag-ilugay pagduol aron mahikap siya. So daghang naayo sa atong Ginoong Kristo. Unya, sa dihang nakita ni Hesus ang taong giyawaan, nanghapa sila ni Hesus. Nanghapa, naghatag dako kayong respeto sa atong Ginoong Kristo. Og misyagit sila. Og naninggit, miingon sila, ikaw mao ang anak sa Dios. And then, kasugod sa versikulo 13, gipili ni Jesus ang napulog duha ka apostoles. Sa atong mahibawan dito nga, ang iyang gipili, dili katong mga giingon nga mga sikat, mga dagkog edukasyon, mga dato, kundili katong mga may problema sa katilingban. Ang usa na si Matthew, tax collector, magkuhag buhis. Magnanakaw siya sa buhis. Corrupt, kung naay corruption sa unang panahon, naapod sa Pilipinas ang corruption. And dinhay rebelde, dinhay mga tao nga ordinaryo lang, mga mangingisda. So daghang gipili niya apan importante sa iya nga ang tao giingon sa English fat, tambok. Sa English, faithful, available, and teachable. Faithful, siging mo kuyog ginimo. Available nga naa siya. O faithful, available, o teachable. Kanang matudluan. Kay dili man maayo nga ang imong taong pilion kanang dili matudluan. Mga tao nga ang paglantaw nila nahibulo na sila. So mao toy gipili sa atong Ginoong Kristo ug ako usab nga na-mention. Ako usab na-mention nga kini silang tanan nagsakripisyo tungod sa atong Ginoong Kristo. Nagpakamatay sila. So kita magpasalamat kay kung wala sila dili makaabot ang Kristyanismo dinhi sa gihulngan o dinhi sa Pilipinas. So magsugod na tayo sa versikulo 20 sa Marcos 20, Marcos kapitulo 3, versikulo 20, versikulo 20. Basahon na to. Unya misulod si Jesus sa usa ka balay og nagtigom na usab didto ang dakong panahon sa katawhan. Posible siguro ni balay ni Pedro, ni San Pedro. Og dakong atong makita imong tan-awon sa inyong hunahuna nga daghang yung taong musulod gustong makakita sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod niini si Jesus og ang iyang mga tinunan wala na higayon sa pagpangaon. So busy sila kayo tungod sa ilang mga gihimo. Versikulo 21. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, unsa man ning mga kabanay giingon diri? Ang sa original nga in English, familia niya, mga igsoon, mga igtagsa, sa nahibalo sila. Nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan Manila nga nabuang siya. So, kini nga atong topic karon, atong hinumduman nga unsa may paglantaw ninyo sa atong Ginoong Kristo. Unsa may paglantaw sa tibuok kalibutan kung kinsa ni Jesus. Ang uban miingon si Jesus nabuang. Sa amo na dinhi kanang nabuang miingon nga kulang og marble. Hey, kamo din na kulang ba mog marble? Nagkomedya lang ko. So bisag ang iyang familia naglantaw nga kulang siya sa marble. Nabuang ang atong Ginoong Kristo. Kay unsa may natabo nga sa 30 ka tuig karpintero man lang siya. Paghuman kasuroy-suroy na siya kauban sa iyang mga barkada.
So natingala sila. Kay nakabati po sila daghang kayong mga balita. Pareha sa Pilipinas karon daghang mga fake, mga piki nga balita. Sa Pilipinas karon pananglitan kining COVID. Daghang mga piki nga balita. Kini sa amoa diri wala, di na lang sa Pilipinas kadaghanan. Moingon sila nga, kung magpabakuna ka, mahimo kang zombie paghuman og 2 ka tuig. Ang uban miingon nga ang mata nimo mudako. Ang uban miingon nga ang tiyan nimo mudako. Ang uban miingon nga mamatay ka. So daghang piki, daghang mahadlok bisag pamilya nako sa Himalalod, mga edukado, mahadlok sila. Kay naa kunoy may tabo na ay 666. Apan wala sila kabalo nga kini gasa ni sa Ginoo. Pero tungod sa daghang fake nga balita, mituo na lang pod. Diri sa amoa kung naay magpadala-padala balitang fake, pwedeng madakop nila. Kay tinuod man gyud nga ang vaccine makaayo man gyud ni. Dili ka matapdan. Kadaghanang namatay na mo diri katong walang vaccine. Ang na-vaccination, wala. Pero si Malalod, lain ang piki nga balita, fake news, daghan. Sa panahon usab sa atong Ginoong Hesukristo, 2000 na katuig karon na po'y mga chismis, na ay mga piking balita. Ang nabalitaan karon sa mga pamilya sa atong Ginoong Hesukristo nga nabuang man si Jesus. Nabuang man siya, nagsuroy-suroy. Mingon nga, nag-ayo siya, ang uban, piki, dili tinuod. So, ang iyang mga paryente, ang iyang inahan, ang iyang mga igsuon, nabala ka usab. Siguro nabuang na ni among anak. Among kuhaon gid siya. Kaya nabuang na. Mabay paglantaw ninyo ni Jesus? Unsa may paglantaw? Unsa may paglantaw sa mga relihiyoso kaayo? Unsa may paglantaw nila? Ang paglantaw nila nga si Jesus piki usab. Nga siya nagsulti sa dili tunod nga bakakon siya. Kay si Jesus miingon man nga siya ang anak sa tao. Miingon man siya nga siya makapasaylo sa sala. Walay lain makapasaylo sa sala, maulang ang Ginoo. Karon si Jesucristo miingon, makapasaylo ako sa sala. Maunang miingon siya, kini siya bakakon. Ang uban miingon nga siya nabuang. O atong lang taon kung anak ba siya sa Dios? Ginoo ba siya? So, unahon ako, otro na ako sa versikulo 21, sa pagkasayod ni ini sa ayang mga kabanay, diling kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay nabalitaan man nila nga nabuang na siya, nga kulang na siya sa marble. Versikulo 22, unya, ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, kini sila ang mga spy, kini sila ang mga relihiyoso, mga pulis. Kini sila ang nagbantay nga ang mga tao musunod gyud sa adlaw igpapahulay para presuhon nila or pwedeng patyon. So ang sa Jerusalem, nagpadala gyud sila mga abogado, kung kinsa pa ng mga haringganges. Kini kung lakto nimo ni gikan sa Jerusalem paingon sa Lake Galilee mga 2 o 3 ka adlaw ni. So ilag yung gilantaw unsa man yun siya. Kabalo ka sa ilang nakita nga siya makaayo. Maayo siyang mutudlo, daghan siyang naayo, daghang mga tao. Kabalo ka unsay ilang conclusion, unsay ilang paglantaw ni Jesus. Mingon siya, anaa kaniya si Beelzebul. Si Beelzebul gikan ni sa Baal, mga ginoo ni sa pagano. Ang buti pasabot nga si Beelzebul hari sa mga ni Satanas. Miingon sila nga anaa kaniya si Satanas, ang pangulo sa mga yawa. Mao'y naghatag kaniya gahom sa pagpangilin sa mga yawa. So kining mga tawhana,
ang ilang paglantaw nga si Jesus nayawaan. Ang iyang gahom gikan sa yawa. Sumuni paglantaw sa mga relihiyoso, ang uban mingon nabuang. Kini mga relihiyoso mingon nayawaan. Unsa may paglantaw nimo ni Jesus? Tungod ni ini, gipadol ni Jesus ang mga tawo o gisuginlan niya silag mga sambingay. Sambingay mo ni mga style, mo ni mga forma sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo. O iyang gitawag ning mga relihiyoso, hey, dali pagod mo. Unsa man inyong gipanulti? Miingon siya kaniya, unsaon man ni Satanas paghingili ni Satanas. Kung ako si Satanas, nganong ako manghinginlan ang Satanas sa mga tao? Kining mga tao nga na nasulag Satanas, nganong ako maipagawa? Kung amigo na ako na sila, kung ako si Satanas. Ang answer, dili siya si Satanas. Versikulo 24. Kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay sa pag-away, mapukan ka ng nasura. Mingon siya, kung mag-unay kami mga Satanas, kung Satanas ako, mag-unay kami, mapukan si Satanas. So, dili ako Satanas. O mingon usab si Jesus sa versikulo 26. Busa, kung ang gingharian ni Satanas, magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kung dili mapukan o matapos sinoon. So, dili gyud siya Satanas. Siya. Versikulo 27. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan. Gawas kon iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pangawat sa mga butang sa maong tawo. Mao gyapon gibuti pasabot ni Hesus. Nga kung iyang nga kinahanglan mapugan siya sa mga ni Satanas. Apan dili man siya mapugan. So mao toy explanation ni Jesus nga dili siya gikan ni Satanas. Nga ang iyang power, ang iyang gahom dili gikan ni Satanas. So kini mga relihiyoso ang paglantaw nila lain ang paglantaw nila ni Jesus. Nga unta sila man ang gipili sa Ginoo. Nga sila'y mudawat sa manluluwas. Apan nawala sila tungod sa ilang tradisyon. Aduna po mo'y tradisyon. Kini sila mga tawhana, kung unsay gituuhan sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga apo, ila pong tuuhan. Dili sila mag-question, dili sila mangutana, ngano man. Misunod lang sila, murag butang nga sunod-sunod lang. Ang gusto nako nga kamo dili magsunod-sunod lang. Kung dili kamo gyud makaplagan ninyo kung unsa ang tinuod mahitungod ni Jesus. Mao na kita gatuon sa Biblia. Versikulo 29. Mingon si Jesus. Versikulo 28. I am sorry. Timanin ninyo kini. Yang giina ni mga tawhana. Mapasaylo ang tao sa tanan nilang mga sala. O sa tanang dautan nilang sulti. Mapasaylo. Versikulo 29. Apan ang taong nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siya sala nga dili gayud mapapas. Mo gisulti ni Jesus. Unsaon man nato ni pag-interpretar? Nga mingon man si Jesus nga adunay sala nga dili mapasaylo. Nga si Jesus nagpromise man nga unsa ka itum sa imong sala, ako nang kuhaon, ako nang limpyuhan kung ikaw maghinulsol. Kini mga tao na, kini mga relihiyoso, gahi na ni silang ulo. Dili na bisag nahibalo sila og unsa kinsa si Jesus. Apan naa na silang hunauna nga kini siya gikan ni Satanas. Gisirado na ang ilang ulo tungod sa ilang tradisyon. Og unsa man ni gingon nga Espiritu Santo. Walay tao nga makaadto ni Jesucristo nga mahimong follower kung dili sila masudlan sa Espiritu Santo. Nga naay muhikap sa ilang kasing-kasing. Nga ikaw gutom, nga ikaw giuhaw sa Ginoo, nga ikaw gikinahanglan nga mapasaylo sa sala. Ang Espiritu Santo lang.
So kung wala Espiritu Santo, dili ka makahuna-una nga ikaw makasala. Dili ka mapasaylo. Mo nang kung dili ka mapasaylo, didto ka makaadto sa impyerno. Mo na giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Apan miingon usab siya nga kung ikaw maghinulsol sa imong sala, mapasaylo ka. Bisag unsa inyong nabuhat dinha sa sulod sa BJMP Kamutanan, ang Ginoo makapasaylo kanimo, makapasaylo. Kung kinasing-kasing ang inyong pagpasaylo sa Ginoo, pagpangayo ug pasaylo. Walay sala nga dili mapasaylo niya. Gisulti ni Jesus kay may pipilaman gayud ka tawo nga miingon nga siya giyawaan. May ubang mga tawo nga miingon siya nga giyawaan si Jesus. Versikulo 31. Onya, miabot ang inahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawa sa balay o nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Naa ay mga igsoon si Jesus nga lalaki. Upat ang iyang igsoon nga lalaki o adunay duha ka babae nga wala giingon sa Bible ang ilang ngalan. Apan naa siya mga igsoon. Dinhi atong makita usab nga si Jose wala na kayo gisulti sa Biblia. Ang mga theologians, ang mga tawong gagatuon, mingon nga dugay nang namatay si Jose. So, si Jesus kay siya ang kamugulangan. Siya ang nag-atiman sa pagkakarpintero. Apan wala naman siya. So, kining mga siya mo untay kamagulangan. So kini sila galibog kung unsay ilang himuon o concern sila ng husto nga unsa may nahitabo na sa atong igsuon. Si Maria mingon unsay nahitabo na sa akong anak nga unta siya magtrabaho diri apan nagsuroy-suroy man lang sila, naglibod-suroy man lang siya. Uban sa mga kauban niya ug unsa na siguro nahitabo niya. So gusto nilang kuhaon. Karon atong tan-awon usab. Akong basahon sa Marcos usab para makita nato diri. Marcos 6. Basahon nato sa Marcos 6 para na gyud i-back up nga istorya nga aduna gyud back up ta kay dinhi giingon man nga ang imong inahan ang sa versikulo 31 miabot ang inahan og mga igsoong lalaki ni Jesus. So atong tan-awon, atong klaruhon ni kung tinuod ba gyud. Chapter 6. Og si Jesus mipahawa didto og miadto sa iyang kaugalingong lungsod. Og ang iyang mga tinun-an og mikuyog kaniya. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, siya misugod sa pagpanudlo sulod sa sinagoga. Og ang daghang makadungog kaniya nahibulong nga nag-ingon, diin ba siya hibato ni kining mga butanga? Og unsa bang kaalama kining paghatag kaniya? Og ang mga milagro nga nahimo pinaagi sa iyang mga kamot. Dili ba siya mauman ang panday
ang anak ni Maria og igsoon nila si Santiago og si Jose og si Judas og si Simon, og dili ba ang iyang mga igsoong babaye ania man uban kanato? So din na atong mahibawan nga ang atong Ginoong Jesucristo naay ang igsoon niya unom ka buok, upat silang lalaki o duha ka babae. So gusto lang akong ipakita na. Unya miabot ang inahan sa versikulo 31 og ang mga igsong lalaki ni Hesus. Dito sila sa gawa sa balay og nagpasugo nga bot silang makikita kaniya. Sumiabot samtang si Hesus nagtudlo, samtang siya nanambal, nag-ayos mga masikiton, daghang kay mga tao. So ang mga pamilya ni Hesus dili makaduol. So nagpasugo lang sila nga hey, inga si Hesus nga naay pamilya nimo. Concern man sila usab nga unsa ni natabo silang anak. Kay tungod sa mga balitang nadungog nila. Versikulo 32. Naglingkod, libot kang Hesus ang pundok sa mga tao ug miingon sila kaniya, ang imong inahan og mga igsuon at tua sa gawas ug bot silang makikita kanimo. Sa mga igsuon ug inahan ni Hesus makikita. Unsa may gitubag ni Hesus? Si Hesus mitubag sa versikulo 33. Mukhang matingala kita kung sa gitubag ni Hesus. Mingon siya, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? So atong maybawan nga ang mga igsuon niya inahan si Maria dito sa guwa, dili makasulod nga ipakuha siya. So mao ni tubag ni Hesus. Kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unsa man na wala og respeta ang atong Ginoong Jesucristo? Kay miingon mo siya, kinsa may akong inahan? Nebalo kita nga si Jesus nagsugod na sa iyang ministry. Importante usab ang iyang mga yutan-on nga pamilya. Importante. Pero ang pinaka-importante niya mao ang iyang ministry nganong mianhi man siya dinhi sa kalibutan. Nga siya ang magsabwag sa maayong balita. Og miingon siya, nangutana na siya karon, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? So adunay duha ka klaseng pamilya, na yutanong pamilya nimo, ang imong pamilya karon, akong pamilya, ug naapugay espirituhanon nga pamilya. Kanang mga tao nga pareho ang iyong pagtuo, nga kamo mga sumusunod sa atong Ginoong Jesucristo. So unsa may sa iyang pagpangutana, kinsa ba akong inahan og igsuon? Siguro makaingon mo, ang imong inahan si Maria. O ang imong amahan si Jose. O kini mga igsuon nimo sila. Pero lain ang tubag sa atong Ginoong Jesucristo. Unya mitanaw si Jesus sa 34 versikulo 34. Unya mitanaw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Wala ba mo natingala nga ang paglantaw ni Jesus sa iyang relasyon kadtong mga tawo nga naminaw niya, kadtong mga tawo na nga nakagusto niya, kadtong mga tawo nga nag-uban-uban kaniya. Mingon siya, ania ang akong inahan ug mga igsuon, silang mga tao ang iyang giingon. Ug unsa pa na siya giingon nga importante kayo. Versikulo 35. Ingon siya, kay kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios, mao ang akong mga igsuon o ang akong inahan. Unsa di gisulti ni Jesus? Kinsa kadtong nagtuman sa gisugo sa Dios, kung unsay gusto sa Ginoo
gatuman sila God's will, nagtuman sa gisugo sa Dios. Mao ang akong mga igsoon, akong inahan. So ang pinaka usahay, adunay mga tao nga sa dihang musunod na sila sa atong Ginoong Hesukristo. Moingon sila, nganong mo biya man ka sa imong relihiyon? Nga mao man ay relihiyon sa imong mga ginikanan. Masuko sila. Apan moingon si Jesus, kinsa man gyud tinuod nimo nga mga igsoon, imong inahan? Katong mga tao nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Mga espirituhanon nga mga igsoon. Mas labaw pa kasi yutan-on nga espirituhanon. So gusto nako nga inyo ning tunaan, inyo ning huna-hunaon kung igsuon ba mo or aduna ba mo'y relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kamo nahibalo nga makasasala, naghinulsol sa inyong sala, nangayog pasaylo, inyong imbitahon ang Ginoo nga mosulod sa imong kasing-kasing aron nga makapalimpyo. Limpyuhan ka og mosulod ang atong Ginoong Hesukristo sa imuha. Og ikaw mahimong adunay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus makaingon nga ikaw ang akong igsoon. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat karon sa mga pulong nga among nadungog. Lord, nagapasalamat kami nga ikaw nag-imbitar ka namo nga mahimo kaming imong mga igsuon nga adunay relasyon. Kini ang ikalipay sa among kasing-kasing. Hinaot po nga masabta namo kini, Lord. Kay nabalo kami nga ang relihiyon, nga ang pagsunod nimo dili relihiyon, kundi relasyon nganha kanimo. Hinaot po ang imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot, Lord, nagaampo ako nga imong panalanginan kining mga naminaw karon. Hinaot po ang imong kamot magauban kanila karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.